Sugilano ni Marivic Narvasa Grapa. Diri ko gapuyo sa Himalalod, Negros Oriental. Mo share ko sa akong experience na naitabo nako last 2019. Na ospital ko tungod sa complication sa akong diabetes. Primero na ako'y bukol sa akong kilid. Akong gipatanaw sa akong kailang nga doktor diri sa Gihulngan Hospital, iya akong gihatagan og tambal. Medyo na okay ko sa tambal. So na lang ko moadto sa Dumaguete City for further check-up. Unya klase pagpapud ko, daghan kay trabahoon sa eskwelahan. Ga-check kami sa among forms sa 137 sa mga bata. Ya lisod pod i-travel kay pandemic man naman ni atong higayuna. Pero naka-feel ko nagsingut-ngut ang akong kilid. Pila na kagabi nga di ko katug tungod sa grabing ngut-ngut. Mong gidana lang gid ko sa ospital. Wa ako kahuman pagpa-check up pag-check sa among mga forms sa eskwelahan. Lisod pa kayong ospital ni atong time kay COVID-19 lagi. Magpa-refer pa. Then why makabantay? Maong kamerang duha sa akong bana adto sa atong time sa ospital. Dito sa ospital sa Dumaguete, gipukaw ko sa nurse o giingnan niya, pwede ba ko ma-produce og 40,000 pesos nga deposit para maoperahan ko sa bukol sa akong kilid. Pagkaugma, nagisuryahan na yung bisa kong bana, kaya atong time, jud may kwarta. Niya, nisitar na ang doktor, preparahon may og 150K to 200K para sa operasyon. Nag-pray na ng jugo pag-ayo na maka-prepare may og 200,000 para sa operasyon. Pero pagkahuman, ang aftercare na po, may problema. Moto naka-decide me na magawas na lang ko sa ospital. Pagawas na mo, sige lang kong pray ni Senior Santo Niño, Divine Mercy of sa Our Lady of Simala. Mga 2 days ko dito sa bahay, gidanasan ko sa Provincial Hospital, kaya nagkomatos na ko. Mga 3 days ko nga nakoma. Dili na ko moable akong mata. Sige na dyan ko katuog. Ingon gani sila murag gilawa-lawaan na akong baba. Ingon ini di ay hapit na tamamatay. Kay imong katiguangan murag kuhaon naman kanila. Kay nakakita na ko sa akong katiguangan nga nag-alirong na nako. Dayon nakakita ko bata na naghangad nako. Akong manamana mga 2 to 3 years old ang bata. Ya sige siyang hangad, sige siyang pahiyom. Nako ang bata. Oto nga, nasentro na sa akong atensyon ang bata. Nawa na akong katiguangan, pero ang bata nagpabilin. Naghangad gihapon siya nako. Din pila ka minuto, nakamata ko. Dayon nakapati ko og duha ka lalaki ng istoryahanay na niingon dawaton na lang nato unsa man galing. Ang doktor di ito akong bana mo ng istoryahanay. Purti na lang hibunga pag-ayo nga nakamata na ko, na nabuhi ako. Si Senior Santo Niño mo ginaghatag og inspirasyon ako pagpadayon pagpakabuhi kada adlaw.